Sagyod ang Amen. espirituhanong pagkinabuhi. So ang unang butang nag-ingon dinhi kahayag o kadanag sa kinabuhi. Kanang makita kana imong masinati gyud nga nakabato na kag kahayag kanang makita sa uban ba nga nagkuan na ka nagkinabuhi na ka nga iya sa Ginoo. Kana bang maglikay na ka sa mga buhat nga dili maayo. Muna na imong likayan kanang pagkinabuhi nga dinautan. Kanang kana bang makita ka sa uban nga uy sa una pala hubog man na niya. Karon Mas gyapon. naman. Paano ba? Pero salamat sa Ginoo sa ako. Yun anak gid ko. Sa una ako, yun anak gid ko. Amen. Pero karon Amen. hikap na gid ko sa Ginoo nga gihinahinay niya bag-o ang ako ang kasing-kasing. Gihinahinay niya bag-o ang akong kinabuhi. Amen. Kaya tungod nga aduna pa puy nanginahanglan nga makita pod nga adunay kausaban sa kinabuhi. Mao nga ako pong gikuan akong kaugalingon nga ngano sa una nakabaton ko sa pulong sa Ginoo. Nakaingon ko nga sa una wa man ko ngun ani. Ug naka sinati ko ining mga pulong sa Ginoo sa una ronta. Pero kay nadala man ta sa mga kalibutanong buhat. Mga di pa ulay ang tanan. Amen. At tugyan sa Ginoo kung unsa man ang tuang problema o unsa tuang mga pagsulay lamang kana sa kinabuhi kay tungod nga ug unsa gid kadako nga atong pagtuo sa Ginoo. So mao nga gibutang dinhi sa unang butang kahayag o kadanag. Makita nimo kung unsa ang imong kinabuhi. Nahayagan ang uban o wa ba sila kahayagi sa imong pagkinabuhi sa espirituhanon. Ikaduha, nag-ingon dinhi ang pagbuhat ug maayo. So nakita sa uban nga nagbuhat na ka og nagkinabuhi na ka diya sa espirituhanong pagkinabuhi, nakita sa uban nga adunay kahayag ang imong kuan, ang ilang nakita. So ang ikaduha ang pagbuhat og maayo. So sa makita sa uban pod nga aduna kay kahayag, so makita po na nga aduna kay buhat nga mga maayo. Hindi po makita dagoy nga nausab na ka nya di gyapon imong ginabuhat. Mao ra gyapon kuan. Unang ipakita ginato nga nagbuhat ta nakadanag ta sa uban. Ato ipakita po nga ato ang buhat nga kinahanglan po nga magbuhat kita og maayo. Amen. Matarong diya sa tubangan sa Ginoo. Muna nga makita ko na sa uban nga nanagyod nanagi nakuan. Muna nga kay nagkuan naman kanang sa una mga buhat ana perme na panguhag lubi sige na pa karon di na. Mga kuan kanang makita na ba sa usa ka tawo nga nagbag-o na gid siya sa iyang kinabuhi. Mga ato ginambatunan nga ang pagbuhat ug maayo. So ikatulo nag-ingon dinhi pagkamahadlokon sa Dios. So kinahanglan yun nga na si Kristo sa atong kinabuhi. Siya lang yun ang atoang saligan. Kinahanglan mahadlokon yun niya. Unsa may atong mga buhat nga dili maayo, unsa may atong mga pulong nga dili maayo. Atog yung ipakita sa Dios nga kita matinud-anan gid niya. So mao nga mahadlokon kita sa Ginoo. Kay siya laman jud ang labaw sa tanan kanato. Mao nga siya gyud sa ako siya gyud ang ako ang taming sa akong kinabuhi. Amen. Unsay atong gikinahanglan siya gyud ang atong sampiton. Kay siya maghatag ng instrumento aron ikatagbo ang imong gikinahanglan. Amen. Muna nga kinahanglan tang mahadlokon sa Ginoo. So sa
tulo ka butang mga igsoon. Atog yung ipabati nga atog yung ligunon ang atong kaugalingon. Amen. Diya sa pag-alagad nga di na ta may balik sa pagkinabuhi nga dautan. Mao nga atog yung pangayon sa Ginoo nga kita nag-alagad ta niya. Atog yung pangayon sa Ginoo nga ligunon ang atong pagtuog gyud kaniya. Kay tungod nga siya laman ang makahatag kanatong makahatag nato panginahanglan kanato nga kay usahay gud ug tao atong duulon usahay ingon pa ka nga kuan kanang wala man ay kuan ano bang murag dugangan pa hinuan imuhang problema o mo nga ang Ginoo gyud ato isentro sa matagos sa nato ka kinabuhi. Amen. Daghang kaayong salamat ug dalaygon ang pulong sa Ginoo. Manindog ta ug na koy basahon. Mga igsoon, giawhag sa Dios nga magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Dalaygon ang pulong sa Ginoo ug ang pagtatay ug pangulo. Mahimaya o mahigugmao na mong amahan. Lord, aniya kami nabati namo ang imong mga pulong. Mao kini ang maghatag ka namo dugang paglig-on sa matag usa ka namo ug dugang pagdasig sa matag usa ka namo Ginoo. Lord, amo kini itisok sa among una-una kasing-kasing aron kini among magamit sa adlaw-adlaw namong gimbuhaton ug unsa may among pagkulang diha kanimo Ginoo, pasayloa kami. Yes, Kaya wala Lord. kami mahimo kung wala ka sa mong kinabuhi. Bisan pa man karon Ginoo, niining tagbalay Ginoo nga si Brother Bernie, hikapa siya Lord nga tagaan mo siya og kalig-on sa iyang panlawas Ginoo. Lord, kay ikaw lamang ang among gisaligan sa tanan ug ikaw ang gamhanan nga Dios among gilauman. Lord, kay ikaw lamang ang among pasalamatan sa tanang panahon, sa tanang adlaw Ginoo. Lord, kay wa kami mahimo kung wala ka sa mong kinabuhi. Bisan pa man karon Ginoo nga ania kami nagkahiusa, Lord, nakabalo ko nga ania ka sa mong kaliwala. Naglantaw ka kanamo. Amen. Imo kaming gipasidunggan nga nalipay ka sa amo ang ginabuhat Lord God. Lord, kay ikaw lamang ang amo ang gisaligan o bisan pa man Ginoo sa among pagpamauli. Yes, Lord. Amen. Tagay kami kalinaw o proteksyon sa kadalanan nga walay mga kakulian Ginoo. Kining tanan akong gipasalamatan ug gisalig gitugyan pinagi sa imong bugtong anak mo si Jesus. Amen. Amen. Salamat. Salamat. Praise God. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Salamat sa Ginoo.